Bisag na'y sabay bayon, bisag may kalisdanan, utang ang paglaom, may kadlawon, ang abalod sa dagat, kanato nagtawag, siya nagpahinumdum, nag-auhag sa tanan, sundan sa atong dalan, gitawag sa Ginoo, iwaging kinabuhi, magduyog ang tanan, sa pagkahika niya, ang bugtong tang paglaom, ang bugtong tang paglaom, butaon man sa hangin, apalabayan, mga balog sa dagat, usahay magnawon, usahay nabuhi, kung dunay ka tag kanamo. Sulod sa duha ka tuig nga pagpanaw, isip gagmayng Kristohanong katilingban. Diin ikaw gayud nagauban kanamo. Salamat sa mga taong nagtabang. Pagsugod nga mapa-implementar ang jikiki dinhi sa among parokya. Ilabi na dinhi sa among barangay sa Tuybo. Salamat sa among pura paruko. Ang pagtambong sa bangkete ni Kristo aron sa pagkahimo namo ngayang mga bahin, mahimo kaming sama kaniya nga amo gikalawat. Hinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pasalamat una sa tanan sa mahal nga Dios o ngadto sa atong Bishop Most Reverend Jose Bantulo, ingon man sa kang Father Inting nga walay hunong sa pagsuporta nini nga kalihukan, o ilabi na gayud sa pagkooperar sa matag silda o tubok komunidad nini nga kalihukan, o gingon man sa mga silingan nga barangay nga membro sa GKK, o gingon man sa ang mga umaabot nga magiging membro nini nga kalihukan. Sa mga kaubanan ako mga barangay opisyal, daghan usab kayong salamat nga nagpaluyo niining maong buluhaton. O sa tanan nga naka-kooperar niining dako nga selebrasyon, daghan kayong salamat.
o usbon ko maayong buntag. Sa inyo. Nausap kanino ang Espiritu. Ang panalangin sa Dios na makagagahom sa tanan, Amahan, og Anak, og Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo og magpabilin kanunay. Amen. Tapos ng misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa atong kasing-kasing atong mabanyagan, Kristohanong gumaalang sa tanan. Isang yaw o isaksi sa tibuok kalibutan, uban sa pagkang